Okay guys, so ihatod na ni mother si father to sa tricycle kay mo. Larga na mi modong na may tagbe. Kay alas 10 mag-appointment, alas 9 na ron. Ihatod pag ding mother nga na gid na sila ka sweet. So guys, kaming duha ras at Julie may magdani father dito sa tagbe. Kay ako man mo mag-fill up sa mga swatan ug na mga swatan dito sa Ate Julie may mag-agak-agak ni father kay di man magsilbis tatay di agak na inganaon ag purma. Ana siya magsunod-sunod hawid-hawid sa abaga. Kay ako rang sa di din na mada. So pasalamat sa kong Ate Julie kay grabing ka abti ka ajo og na mga ingani ba. Saba pa ka jug manok guys kay sa jo padari sige pagsuwagit og mga manok. Okay guys, mato nami sa clinic sa doctor. Da, tricycle gyapon Ate Julie gamiton. Te ko na ibahalas mga mas ni tatay ha. Si Jay. Pakag ka. Ikaw na magdigamog periodtos mga bata. Buta lagi ni. Ikaw man sa gilaw na sa CJ. Kada plintay. Duli. O kung ikaw di pipurtahan? Kapag ang naugning. Napagsabot mo kay aga ko magmotor mami undoy. Gipaadyon pag among bawon nga sukuman kay nagsuman man sa Ate Julie gabi eh. Ada mga gapo po mo mga taga-bukid. Asa mo gidati? Rice cooker. Gadain tao kaldero kay ra jud kaldi mabuntas. Di kasi tatay. Ang nga magtingkaan imong kusog-kusog tangan. Bakit ka ba Lagi kay di pwede tatay. Anan? Pagkaon na to ba? Pwede man diyan na magkaon. Wala may plato. Wala may plato sa kabuok. Wa. Taklo. Wala plato. Sige, laka na mo. Hilak mo tanay. Hilak mo tanay. Ajaw man. Ni ajaw ni tatay. Sige, laka na mo kamo sunod rami. Nay, kung bala di ako sunod. Ngaman kasi ang nilaw oy. Yaw era ko. Okay, Nay. Ingat. Bye-bye. Ampings mga bata na. Adto nami guys, makain na po ko dari. Sunod-sunod na naman tayo kay ilig balik basta makawang tag wheelchair. Why wheelchair kay giuna tong mga naglisod og lakaw. Kinis ta tayo guys, kus ganda mo gud tanis kabaw kay grabe ko ning aptika na wa lamang gud gidahang sinungan mao nang wa jay mahimo kay kining atong mata importante jud. Makatansa ka? Tansa? Sigara naman ti. Kuan na ra natin ka. Kay matumba man sa gamong buhila. Arang paita gud guys kay na timingan pud nga ladyo ka jud klinik sa mata. Ga napagadi hagdanan. So arang paita ka jud magiagian dari pero naka kaya ra man pud kay na may hawiranan. Adyo mo kabalaka kay gisanitize na magijahang kamot. So guys, at 11 AM na entertain na si tatay. So salamat tayo kaadyo sa mga staff or doctor dito sa Bohol Eye and Ear Clinic. Andiyan uli namin guys. Andiyan haramang sultihan. Andiyan. Salamat kaadyo Ate Julie. Salamat tayo po kusang friend. Yan ang libre na address McDonald's. Thank you kaadyo. Andiyan ako nung pa-birthday na. Salamat kaadyo te. Salamat po sa mga staff sa McDonald's J.A. Clarine. Hi ninyong tanan. A few moments later. Hi guys, madung hapon di ako sa Abatan overview. Bawg kurtis na ba ni og maribuhok pa. Basta da ako dari karon nakauli na Miss Bay ni Ate Julie nag-ilis na ko syempre kay gikan ba sa ospital kay nahanglan mag-disinfect, mag-ilis so okay na. So ara mong tagag-update sa nahitabo ganina. So check up ni Padre. So before ko muhatag og update ninyo guys, magpasalamat sa kudaan sa doctor and nurses ganina. Daghang salamat kaadto sa injuhang pag-asikaso. Magpasalamat po sa Ginoo sa mo ang lakaw ganina nga safety me. O makaingan po ko nga maadyo po daghang mong lakaw ganina. So, hana mong tagaan sa update guys. Mao to gi-check na ni doktor ag kalimutaw ni tatay kay duha may kalimutaw ni tatay ag sa kuno ag diri sa tuwa nay pag-asa ag gidhang kalimutaw sawa na puti na pud nataptan na gidhang cornea. So, ang kornea ni tatay na daot na. So, mao nang giingan sa doktor nga ag paagi ra nga makakita sa jagbalik is cornea transplant. So, taka ka gasto.
giingnan ko sa doktor nga 75,000 kuno ag cornea alone wa pay labot ag siguro wa pay labot ag pagkuri-kuri dito pag abres kalimutaw pag nga na ag kuan rato ag kalimutaw rato nga paliton nga bag-o. Palit ko ng bag-ong cornea nga haplak ipulis ida kay ida ha wa na jud ay na puti na bawo nga nung naputi to. Mao tay giingon sa doktor na ja. Samtang wa pa mi kwarta ija sang i-check si tatay every month. Ja napod sa gihatag nga kuan guys, tambaw. Katong pato sa mata ni tatay medyo hapdos kuno bedya gyud kana mauna ag pato. Medyo hapdos kuno ni pero ingano pa tatay sige laman duk ang importante duk nga mawawaan kuno kanang kasamagaw ba. Luoy pud ko naminaw ni tatay kahilakan ko ganina dito sa doctor's office. Kung lagi tayo mahimo kay insaan nga si Jamay natungnan dud sa ingana nga sakit. So aghara jang mahimo is maningkamot ko nga maka-provide ko. So mao to guys, agiingan ni doktor is cornea transplant mo ni kinahanglan ni tatay. Agay mulubog sa ko 75,000 ag cornea ra wa pay labot ag uban na ng panginahanglanon ni nag-opera. So matong giingnan kong doktor nga ako ra itang pasibot-an og kanus kay og na koy kwarta aw karon radyon anta anza kay isud man lagi 75,000 ag kuan ra na cornea ra na nga apaliton didto sa eye bank. Og nay blood bank na kuno poy eye bank nga ug nay mag-donate dito sa ilhang kalimutaw kana bitong nay na disgrasya kuno hay ja bata pa 10 aw pagkalimutaw pwede din na i-donate dito sa eye bank. So ingana kuno sumupalit mi didto na mo ipulis sa kalimutaw ni Padir. So ganina guys medyo nalipay ko nga na para chance nga makakitas Padir pero medyo pud nag-uupog ko asa ko og 75,000 pero hala po nang gihinahon as another challenge na pod. Another challenge na po sang kinabuhi nga maka-provide ko dana kay aman yung gikwasan ko galingan nga bahalag mo kinaunsa samtang naapay kinabuhi napay pag-asa. Dublikayod na po ko. So next month magkita na po balik sa doktor kay magkita man ko may every month kay para tan-awon ni ja atimanin ba samtang ga tigumpa ko sa pangkuan pang transplant ni ja. Actually galibog ko kung saan na pagpangita ng kwarta ha. Pero wa may kuan. Kung gusto may paraan, tawag na. Way babag sa tao nga maningkamot. So o gusto na adjay paagi. So man yang pangitaan na pagkaron og paagi another challenge na pud nga atubangan karon. Ay sus mahaglat mo dara nga. Buhi kinig mga langgam. Nga. Naaranas ka lasangan kita pa ka nga tawo ta espesyal tas Ginoo. So unsa man gani mga problemang mga makayanan ra gyapon na. Kay bawd kung naihatag ginong solusyon na siguro manginahanglan na siguro kog additional income manarbaho. Magana na pa ko na manarbaho or additional racket, additional product nga ibalik ja. So, talking about product. Sawa pa kapalit sa atong perfume or sa mga nakapalit na o gusto bitaw mo og ng order og otro o gusto mo mahumot, gusto mo makauyab katong wa pay mga uyab daan hangtod kanus abaray mo way uyab bangita na yung taon pumog ka pikas. Bitaw joke ra guys, kidding aside guys, wa pa kapalit sa atang mga product basig na mo musuway kalidad man pud sa nga produkto di pud ingon og sayang imong kwarta kay kalidad man pud sa atang perfume nga 250 pesos na nakay 85 ml daghana na pila na nakabuan nimong gamit basta di ra pud nimo iligo pero og daghan kag kwarta pwede ra pud nimo iligo mas maayo nog imong iligo karon magsige kag palit kumot junon si ja mulas si ja daghan man pinangutana og pila ka oras ko na mulas kuan jud si ja sa aho ha kuan man ko sing tunin ko asidi ko mula baw jud sa 12 hours sa 13 to 14 hours yan na. So matud pa pag mayor si Rosalie Mayora kay nigamit man sa tong perfume ida na ko nung gilabag sa nina naa paghapon. So lahi ta di man ta pareho og kuan. So ag mas maayo is musuway pag ka basig imuha 10 hours ra aho at 12 hours ag uban 24 hours ag uban 48 hours ag uban 5 hours ra. So depende man na nato kay lahi man ta. So maura to guys. Salamat dai pod ni Ate Phoebe ning tabang sa na para makapahaluna bitaw ko og palista. Ladyo man lagi mi, ladyo man mi tagalis siya pabadya mi. So mo ra yang adtuon kuno hay galis siya gikan ko padungog tabi para magpalista so matuning text na ram ko ni ja. Te pwede ba mamalihog ko nimo magpalista ko. Ngana. So daghang salamat kadto ni Ate Phoebe Putian. Thank you very much. May God bless you og
Mga to guys, i-pray ra pud ko ninyo guys. Aharang hanjo ninyo guys, wa mo koy laing hanjo ninyo guys. Mga tawo nga hang napalipay agharang i-hanjo ninyo guys is please pray for me. Ampo ko ninyo guys nga mahimo pa kong kusgan, anja mahimo pa ko productive ug mas magupo-gupo pa pud gamay kay grabe kang nawa murag giringidli. Sabay ko ninyo pray nga malampasan or maatubang na hagang mga problems karon nga makayanan rin na ho. Ang problema di man sila mawa. So harang pangadyoon sa Ginoo is kasug og dugang kuan energy nga malihok na tanan, matrabaho na tanan nga cope up na tanang challenges. So thank you so much guys. Mag-enjoy sa akos view dari sa abatan. Tuan mas undoy ning una radto. So matang apason. Kuan pud ba relax pud ta usahay kay. Nalipay ba ta pud ko guys ba kay finally na check na statay. Nakaibaw ko kung sa ngay buhaton, murag naay direksyon nagang kinabuhi ba, naay direksyon kung sa sunod buhaton, mauday ni ingana. So, salamat po sa Ginoo. Salamat dahil sa mga ning subscribe, sa mga ning like, ug salamat sa mga ning share kay sa mga inyong gibuhat nga pag-share guys, madugang-dugang nga nagat ang viewers. So, thank you kaadyo ninyo. Oy, magkita na raman ta sunod ang vlog guys. Mag-enjoy sa ko daris mga view nga makita. Magpasalamat dahil ko nga ti Julie nga mo ay gaguzod-guzod ni tatay ganina kay wa pa siguro sa ti Julie di siguro himo aga ngay buhaton kay lisod ka jug ako ra mag-fill up ako atubang pakus mga bayranan mga kuan-kuan nga nansa way magdadahang tatay. So pasalamat ko ti Julie, magpasalamat po ni Kuya Eric. Tanawan ninyo guys, sige na guys storya guys about sa update ni tatay na irin buning gawas. Pag-asa na ba ni? Saya na ba ni nga naay pag-asa ang kinabuhi? Char. Bitaw saya na ni nga na rin po ni Kamas uwan. Wa pa may uwan dari. Awan siguro to sila. Tanawan ninyo guys. Rainbow. Tanga ra siya. Kagsumpay na ni. Hames da. Sayang wan. Lupad na. Lingi. Magod ko. Mani pure nga nipa. Gamas sa titulig minudukin. Ambos pa nag-uok yun. Uy, Crisko ka do. Hindi pa napunta kayo kasi nuwan bisa ro pista sa nuwan. Lambi gyud kaayo na. Nga naga kong isunultihan te. Ado na magud ko kahinagbugog ganina gyud nga dito gyud sa abatan ba nga ingaron gyud ang isinultihan ba. Ginugumurag taga Cebu. Pininog gyud kaayo.